Niya sa kapulong nga diin angay natong pamalandungan sa Ebanghelyo karon. Kay maun ni ang dugokan sa Ebanghelyo. Unsa man ning maungpong nindot ni nga pong og tagsaray ti gamit niini gawa sa mga tiguang na karon. Unsa man ning pulunga kining nagkapuliki. Kasabot pa ba mo sa ning kakapuliki? Sa may pormag taong kakapuliki. Naman din si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. O kakapuliki gani, one work after the other. Kana bang wa pa mahumani mong buhat nga trabaho karon to na po ilaing trabaho nga imong giapas mo na kakapuliki. Pariha ba kanang wa pa mahubas imong nilungag o nag-adlip ra po kagbani kay to po imong pasawon og baboy nga giapas profits naman ron na sige ka og adlip og bani sige po katong imong kumagkog ihuktan pog pisi kay gatabog po kag bata kay surod po kang mga anak. So gahujob ka kahoy nga hawong sa imong nilungag unsa ga-adlip po kag bani gasigi po imong pikas tiil og tabog atong dujanan kay tay imong anak kahinlakon og maniyahon. Sige kag tabog sa imong anak nga maniyahon tuana po imong bana hinguli kay magpapiso. Mao na gakapuliki. Gakapuliki. Di ba makapuliki maputa atong kinabuhi? Pila ka higayon nga kakapuliki mo. Pila ka higayon nga kakapuliki ta og di gani maapas ang atong mga gibuhaton og di gani paigo ang kusog sa atong lawas. Apan unsa man ang nindot nga matang sa pagkapuliki. Kaya naghama mga taong magkapuliki, pero ang gikapulikian pod, di pod maayo. Na magani magkapuliki o panglibak. O, wang-wang na lamang itong simod o wait o panglibak, kaya di maapas o hatod sa silingan itong mga istoryang maot. Ingon din si Marta nagkapuliki sa mga buluhaton o daghang buluhaton sa bay, pagdisibi o bisita. Ingani mo gan nahitabo, tulo man ni sila kaigsuon, di ba? Si Marta, si Maria o si Lazaro. Katubang Lazaro nga gibuhi ni Jesus, ilang mo to igsuon. Igsuon ni silang tuon niya mga amigo o suod nga higalan ni sa Ginoong Jesus. Mura mag-abutanan sila sa Ginoo, nga murag mo og mulakaw ang Ginoo, mukalit si jag-agi nga di pahibaw. Pareha ba nang naima, murag upod na ng mga pari bitaw na apoy mga suod nga mga pamilya sa parokya. Unya, hingabot si Jesus dito sa ila. Pero wala ko sila makurat, kay kanunay naman si Jesus magatuan nila. Pag abot ni Jesus sa ila, naturalmente, ilang idisibe. Jesus ay manghod nga baji si Maria, kay waman, mutabang ni siya. Kasige ra mag-atong sa Ginoo, kasige paminaw sa lecture sa Ginoong Jesus. Ingon ag si Marta, ingnar ko na humanghod Ginoo, gihago na ko dirip, patabangar ako na are. Bargana ang setting. Ingon mag-Ginoong Jesus, kanimo Marta, ay, inimo Marta, daghan na gika hingawaan. Nakapili si Maria glabing maayo. O way makailog anigika niya. Kabantay mo sa gisulti sa Ginoong Jesus, wa mo yun na Ginoong Jesus nga maot ng imong gibuhat nga ka maminaw na ho. Kaya kahibaw mag-Ginoo nga nagkapuliki si Santa Marta aron pag disibi sa Ginoo. Ang giingon sa Ginoong Jesus, nakapili si Maria og mas labing maayo. So may buti pa sabot ni ini. Nga unta diha sa atong kinabuhi, mabalanse ang ato nga mga gibuhaton. Nga unta sa atong kinabuhi, apil sa atong prioridad, ang mga butang nga diin, ikinahanglan nato ang pagpaminaw sa Ginoo sama ni Maria. Unya sa pikas bahin, maminaw ta sa Ginoo, maminaw ta sa iyang pulong, mubuhat na ipunta sa mga gibuhaton ni ining kinabuhian. Ang nakaapan, ang nakaparat usahay, kaya di man mabalansi atong kinabuhi,
Nakapuliki ta sa daghang mga butang nga kalibutanon, makalimtan man pud nato ang mga butang nga espirituhanon. Unya usahay pod masobrahan ang atong mga butang nga espirituhanon, makalimtan pod nato ang mga butang nga naa sa kalibutan nga importante. Unsa man di ay nataligamaan mayon tampo nga sa ebanghelyo karon. Unsa may nataligamaan ni Marta. Nganong ingon Maginoong Hesus nga ay kanimo Marta, daghan na kagika hingawahan. Unsa may namis ni Marta niining yugtua ang presensya sa Ginoo nga diha sa iyang bahay. Unsa may wa mahatagi gibugato ni Marta na fok sa pagpangandam, paghikay, pag-andam baka ug sa pagdisibi ang Ginoo, pero nakalimtan og nataliga man niya ang Ginoo mismo nga diha niya. Nasabtan ba ko? Tagaan ta mong example. Parihas ba sa wapay COVID o natural tradisyon man nato ng pista, daghang mga panahon nga antibispiras pagkapuliki na ta. Kapuliki tagputo, gamagbingka, gamagsalad, na panghinlo, gamagturta, pangurtina, kay aron lagi malipay ato bisita. Antibispiras pa or simana pagani wapay pista, nahurot na imong energy. Say nahitabo pag-abot sa katumanan, hingbatang na ka. Kay gikapoy na kakaazo, labad imong di na kakalihok. Pag imong bisita, mura na kagalutaw na imong kalimutaw pag-abot sa imong bisita, nga mo'y giandaman nimo sa tanan imong bingka o kurtina. Di ba? Na-focus ang atong preparation sa mga butang. Pag-abot hinon sa tao nga mo'y importante kaayo, wala nung makahatag sa the best. Kay tuwa mahinoon sa pagpangandam. Muna ining abot sa bisita, saan man day si Kuan, nakatuog man to. Nga mo ito pinaka-importanting bisita. Sa kinabuhi, di mahimo og dili ni mo balansihon, di ni mo i-balance, di mahimo nga palabihon ang usa, di po di mo taligamaan ang usa ka butang. Mao bitaw nga nay prinsipyo ang mga pari nga gitawag og Benedictine spirituality. In Latin gitawag na nilag ora et labora. Kung sa may English nga translation niini, ora means pray, labora means work. Work and pray, or pray and work, labor and prayer. Kay mosobrahag labor without prayer, mawa ang imong pagkabalansi sa kinabuhi. Masobrahan pag prayer, masobrahan po imong pagsimba, masobrahan imong pagrosaryo, una imong gipasagdan ta imong mga bata nga gipang puno, gipang piskat, una nanggi agas tong sipon o bungog sa dunggan, wala nimo mataligami kay gatuman kag rosaryo, una nga impatso na kay wala nimo lungagi, di po mahimo. Kay importante man na. So sa kinabuhi, kinahanglan nga naaning duha. Spirituality o work, pag-ampo o buhat, o diyang dapita makitaan ang tinuod nato nga paghigugma sa Ginoo. So isip pari o isip katawhan sa Dios karon, kumusta man ang atong mga kinabuhi? Asa man ta nagkapuliki karon? Panahon og Domingo, sa mga adlaw nga diin makapahuway kita, samay nakapagpuliki na to. Basin og nakapuliki rata og hapyod og hiniktan. Basin nakapuliki latag video ke. Basin nakapuliki lang ta og hingot anay. Basin nakapuliki lang ta og handay-handay sa tong katre, nakalimot dito nga natay obligasyon pagsimba o pagbalaan pag-adto sa simbahan. Kung magkapuliki gani kita, magkapuliki kita dili lang sa mga butang nga kalibutanon, apil na usab sa mga butang espirituhanon o sa mga butang nga Diosnon. Muna tinuod nga magkapuliki. Muna giingon og
integral spirituality. Lawas ug kalag. Lawas nun ug espirituhanon. Amen.